Ya, ina lang pala sir. Dali. Ina. Kay maka-daot. Tara Lami ino po siya pero Ayan naman ang kailangan. Ayan na lang manong ginadmay. Kasi minsan tayo ma-picture na ito. Kasi ka daw mag-picture na ako. Ito ay magic sa ano. Namate. Picture. naantay ko ano, pansisya sa Manja, paling pura si mama at si papa. Oo. Emperador ng tanik. Itik na, itik. Ang pala kayo ko eh. Uy, ma, kuha na sa tulungan. Papa, ako ano? Oo, ma. Lami kay kog sudan. Ganding. Tudlo. Kung galing dok. Oh, mana? Ako pa mo pa niya. Ito tara. Bilis piso, no? Kaya naman ko di mo haloy, oh. Ale. Ayaw, ay, kaya buglo. Ayun, bayad ka. Okay. Kaya mo. Saan na rin? Sayo agad-agad ay. Kaya di hana natin. Wine. Yes. Sobra kayo yung kamuti flour, oh. Pwede na po. Ayaw, hot da. Napanganda pa lang naman eh. Bukog man eh. Kanding na. Sililing ako. Ano mo ganyan? Ano yung bukong mo? Bukong na. Kanda. Kugigiri. Oh, busod. Ha? Gibulod. Ang gato? Naman na. Hindi ka rin yung puso. Siguro yung posto. Dugbo ka kayo ng ano? Asal. Ng yes. Atsal. Dugmok na mo na. Labo mo, Sarah? Dua? Kasi sa Sama yung salay. Duha na. Para sa shrimp. Burot niya rin? Oh. Ha? Sorry, burot na rin? Ikaw ba? Wala may line ko. Pikas. Sa teka sa sina. Alright, sir mo dahil. Sige na, pikas bye. Ito sa silong. Naugas sa tawag silong sa silong. Tungod sa kadating sa bahay ba? Naman naman. Dahil na po yung kwarto di pagamaan. Di tagtahan mo sa ni Papa kwarto. Anak ko, anak mo, anak mo kate. Ako po gasto na ito. Oo, maguwang manhod. Ha? Nagugas ko. Ngay ko gamay ba? Malipay sila po. Gamay lang, gamay. Twice a year sila. Ha? Tara. Tama. Tangi, 1, 2, 3. Itlog. Yamsa. Di, asal din mo daghan. Ayaw. Actually, di, paano mo na matahan? Ano ba? Kaya umalapas, ang pito rin pa, ang first 7, okay pa lunduman. Di ba kahit? Isa kay gibaliktad man ni Mama. Ayo. Ay! Diyan! Diyan! Ali, tabang! Kalira ba yung una? Yung una ipakahon mo sa unang ako. Ano naman nung Dali oh, ako ni. Hanap ko ni. Naguhin na kayo nani. Naguhin na kayo nani, Linda. Pagkaon ka, pagkaon. Nagkaran eh. Bang, yun na! Oo, nanilatin! Iso di karton? Pabunaw ko sa lato ba? Ako ko na unsa. Makahulog sa kana. Baunon yung matan. Ito yung mukhaon ng manong. May kanding nila. Mukhaon. Ato na butang nakakuha ko ni. Ang kalero. Oh. Kasi kung nagagawin, pero hindi awa.
Ako, pudpud din. Mga pilain, ito kimay. Ano na, diba? Slice sa... Dili naman, pwede naman budili, dai. Pwede naman budili. Naman kayo humbaon nun nito. Gusto mo magpupuan. Asa man na, corn beef, para man na sa spaghetti na. So, isa tayo nga na eh. Naman kayo humbaon nun nito. Ako, mabawan pa sila matidada yun. Kaya kumabawan mo sa tidada. Parang hindi, ulit sa... Ulit eh, pilit mo, Lord. Oh, mana? Katuto, actually, sa medyo, bebe. Kailangan ka. Anong good? Mahibawaan niya na apa? Bad word. Ngayon, pusing na to. Mana? Ay, langanak mga lingi ko po. Kuhaan na, kaya mahiwa na rin. Wala, lain lagi ni bira ni kay may baso. Eh, huwaan na ba kayo ng gisaw? Hiwa ko sa lagi. Ako, Ji. Ha? Lain ni bira na. Uy, baso? Na, may sobra o. Magahot ko ng daan. Ay, haso. Saan man na paghiwa ginagmay? Ako sumbay. Dali na. Ginagmay paghiwa ni? Di, nagpanahara ko kana kwadrado. Dahil nga na. Oh. Na. Ha? Kwadrado ba? Teamwork din may nang Linda. Ate Linda. Pag iwa kung mudaan o kanang loya, kaya parang paklay. Tagamit ba yun? Ako goy kinaguan dire kay gabidyo-bidyo ra. Huwag mo siya kakaon. Oh, oh. Sa to sutuyas daw na. Ano sino? Ay, tiguman, ingani ba? Ano man? May butangan niya. Ako kainom. Mana ikaw manong manggihatagon juga kay Uy, Chan, kuha sa tong chante. Chante. Aman. Chante. Sa pa yung mga gabihan. Hurot na na ho. Anong Ang bitaw mo? juice, baba na sa ito. Regay mo din ang shrimp. Hurot na. Juice. Hurot na. Tapo naman na. Oh, very kuan. Hangin, lahin na. Ayaw na lang. Kuha na lang. Kani, Spice basi na gilabay lang. na. Kani. Spice na lang. Kani, oh. Spice na lang. Oh, ilo na ba mabuni mo? Anong gilabay man to? Ahos, te, ahos. Ah, paminta. Ahos, te. Ya. Oh, tara. Na, ginubok naman mo. Saan paminta? Nana. Ano yung hilok pa din ang kawa? Oh, sabi mo. Birma. Ha, di ko. Panon ka na to si Mama Consent. Yaman. Malad ka ni. Malad ka. Hindi. Oh. Ay, ni Tinoy. Aha, magbir ay. Nakabuhay pa ba si Tinoy? Katong bir. Ako be. Tugre. Okay, subak. Kan. Uy, lang, kasi lang kay Mark. Para sa ubi ka mo lang. Washer, dishwasher. Udah na, Teresa. Ano sa mana? Bolon nila. Abo na. Gusto ni ka? Kaya lang ka na. Gusto na na. Kana ray, unsa ta na bujang? Kaysa lang. Igor man ikan, fried kauga. Eh, fried nga po na. Di kauga ro, kabuksan adobo nya. Yung kauga ko na ng kuan, anang idahang narinig. Ha? ha? Bunting ka ni rin ako. Uom ka. Adyo na mo nubra. Layo kaya na kay. Wanan pa ni Kagayaan ya. Kagayaan to, labaw pa jud. Manong. Butuan. Transfer po ka kaduha ka to mo sakay-sakay. Unsa may angay ni mong buhat nagarik-rik ako. Dami. Dami lagi. Oh, okay. Manong. Nisunod ulit mo, magdaan na tag chilo tag isa. Oh, Chilo sa magdaan. Buhat sila ko chilo ani. di na eh. Kay hinambo gali. Para maka. Bilaran jadi kadto tatong apoy. So apoy way po. Kamu na no. Nalurong bay, pilar man to. Nalurong pilar man to. Lagi ni kinapay mura kay wapa mo, wapay mura. Lurong na. Ganihara sa kuwat. Ganihara sa kuwat, pag ni tunol. Oh, gali problema ni. Ah, oh. Sana. Ayaw ta kayo. Kuman na lang ani. Asa ba? Ay ko ni. Oh, to katasan. Uy. Init na. Wow, okay na. Mahubog ba? Oh, na haunon sa likuan. Nawa. Di ka isa. Wa man ko ibit ang loto ako kita guys.
Tay katungap ko baso bisaktan. Siya. Klaro yun ay tugan yung pail. Pail, huwag naman gusto ng pail. Ay ba, mabuto? Ano? Day. Ha? Be. Kana ay so. Unsa gilapuan nag-spaghetti? Wa pa. Taghan tani wala pa tay. At least nanay. Down, one down. Wa mo palit mo pabuto. Wa. Wow. Hindi Padaganon ako palit gabi eh. Asa lang ito basurahan? Right, Loy. Ano sa natin? Atong kuan plastic sa Oh, Leo. Si. Adayo. Ah, ano si On? Maanad. Oh. Darag loy ari kompleto na ako na. Si Pindi kay gangana. Tanda mo gugod tingnan. Ah, to si Papa. Action na naman ito luha. Tagayat na. Naulian ni tagaan og itlog kanding. Naulian. Gangnan nga pa. Okay ra wala ka sila pa kaning gulay na beer. Ajo palagi wa mo palit og gamay gani sa gulan na. Gagmay na lang kay dagko man tong sagulan ani. Dadaan to. Mao naman pud na. Unya unsa may kuwang spaghetti na lang. Kani asa man isa tol? Mga bonggoang lagi jud. Pwede na ni Pwede ka sa kanil. Kanya-kanya good yung buwan sa trabaho. kanila lang. Kanila lang. Napay kwante. Sa bawod di guys. Tawi tawi. Tawi. Ito kan. Di pa na ba nila ba? Paugahin na lang. Paugahin na lang. Balik. Oo. Tama na. Din kato na pong kasiloy. Patutin. Ah, magpatutin mo siloy. Adobo oy. Patutin. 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 Ay, kaya mag-ubidyan na ta. Ah, mag-ubidyan mo. May sabaw ko. Kanihapon na nila sa bata. Hindi na mapanuo. Mahal nila magalit. Wala. Andiyan na na. Hindi na matapos. Hindi na makakuan. Hindi na tao. May lugar ate? Hindi ko lang ito sa iro, eh. Huwag naman eh. Ako na. Dito ni Dalong sa sala. Asa rin ito, Michelle? Ano saan ko, ante? Para ano ba? Atong namisa, te. Atong kuan sa taas. Ma, unsa may kasulti nimo? Asa may kasulti ni Kasulti nimo sa atong okasyon karon. Nalipay gol. Gawas na nalipay. Tama na yung isulti. Nalipay ka, nagkasinabot. Nabot silang. Nagdadako. Ano tulo eh? Iya na gusto ba? Ano tulo eh? Nalipay ka nakatapok. Tapok mo. At ito bandaw. Ako po igol ko mukaon. Iabot pa ka na mo nga yan eh. Nalipay ka ma, kaya nakaabot ka na mo nga. Pag imong mga ako, nana po yung mga anak. Yan, hinaot pa unta ang abutan pa. Eh, kung shampoo ninyo eh. Ako sa imo. Asan ka shampoo? Saan dagko Kinalit lang ho. Saan man ipaghiwa? Paklay. Paklay ko no. Kamao ka? Paklay? Asan ang tug shampoo? Lagi mo na dada ko naman yun. Nawa po dag orange na unga ta sa murag din test ko. Oo. Kasi may naghawa sa Kala tulog buwan. Para. Ano deh huwag. Nakabuhi na si guling eh. Ya kamu na mama mo magkuhan. Wala na ko. Asa lagi ko anta.
Adam, Ganina. Adam. Kaya kumunti ko to. Birthday pa. Ito ni Silong. Kuhaan ka pa. Birthday na eh. Nay, ko ana na. Tugaan ng baboy. Buka di baboy. Ay, bakal na dito. Ayun, bitaw ko to man. Ato, ibilin mo sa gisuka. I'm sorry pa kung masapaan ka na ako. Tungkol kung wala na. Wala ko kakontrol sa mga kaugalingon. Sana... sorry, hindi pa istorya ko eh. Sana all. Tanong sa imong dugahan na kung mapagkakali ko sa kung masukol mo. Pinatol mo. Pinatol mo. Sa pagkatog nga nag-inadam. Dito na mo ilaha. Dito na mo ilaha. May si Lloyd ay Dito yung office. Happy birthday, Papa. Pag-uli, dito na sa bayo taon. Dito na sa Go. Okay. Ibta kay ron may slice bira. Bira. Wow. Bira. Lah. Allah. Wah. Kalit akong ba? Ikan sa mga bata, hantod sa mga... Kalit akong ba? Grasya, salamat. Sa Diyos. Kagiyatan. O gitunol, ya sa akong mga kamot. Tungod pinaagi. Sa grasya, sa pagpaningkamot sa akong mga kaliwatan. Apo, anak, ug masamo, mo kini ang grasya nga gihatag sa Diyos. Nadawat taho, gikan sa ilang pinasingkasing nga paghatag ug pagtunol uban sa akong kuyog sa birthday. Nahinoy palit ko kula po. Hapit-hapit ka naman. Hindi na kong palit kay naman tinubuan tong apo. Naghangyod day ko ni Papa nga ko. Mao ganin na. Thank you kayo pa nga Ganaman ang nagpatuo ka na mo karon na first time na mo magtapo karon nga dagko namin ay imong mga apo. Nagpatuo ka nga dili ka maghubog. Kada tapo kong yun na mo na ay may away. Kasabaan na mo siya kay na magaligid-ligid magpabadlong bitaw. Nya karon wala. Tawa na mo mga bata. Message na message. Naligid. Hapit naligid. Ako naman ikaw sunod. Binadin ako mo message. Binadin na pod. Message na. Ayos. Message di pa sa nakaunon. Happy birthday, Papa, advance. Amat mga bata, inyo kong gindong yapon. Bisag unsa ka kabadlungon pa mo sa Sama sa tete. Unsa may message si tete? Mama ni number. Nagpasalamat ko sa mga anak. Labaw ko kong ginagawa. Nagpasalamat sa itong ginoong sagagahong tungod kay paabot pa ko karon tuiga. Ikasay 65. Kung sa pagkatao, kung hantod. Kasi pagkatao karon pa jud ka nagkake. Mo daw kapitos kung pobre kay mo ana. Dahil mo naman Papasing luwas eh.
Uy, manok. Nakabuhi. Ang iro na Pero natumba man eh. Ikapoy. Eh, pagtuwa. Hawang ka din. Ikapoy. Si Mama Bea sa may message na sa iyang pinakamamahal na Maugi hapon. Papa, tanawa pa. Pidi. Unsay buti pasabot ato? Unsay imong Usara joy ang Agad among ba gusto. kadik na mo yung abo inuman ginagmay. Usara joy among gusto pa tanan pa. Usara Dito joy. mahubog kay mahubog. Mao na pagkaawayan na mo. Kay Pre, nakainom pre. Rauna. Tubig Tubig nila sa sabto. tubig. Sabto ni mo kay sikat magduka di man jud gihapon mapungot mo sa pungot. Pero at least, this time din, wala dyan si Papa nagligid-ligid anong tinuod na. Oh, Jen. Paimnon man si Ubog, ubog ka dyan. Ikaw, Ilang ubog ka dyan. katuig ninyong ipon. Mo ko'y pag-antos nimo. Karon ra, adlawa. Karon na adlaw. Aw gahapon. Eh, nagko na di ko. Nanay mga apo mo, nanay apo mo bira. Ano sa apo di si Danay Isa pa tuod og Si Rikel ka pang ipa-message. Usay Isa message pa ni tuod Rikel. og makapagkuha di pa. Dali, ano di sila? Awa man Wa ni mo mo. kadagman sa Moy Junior. Moy na ako Junior. Si Manong Si ang Wat. message. Wa mo kayo kadagman. May message si Rikel. Parehas man dyan mo kabilidad. Ay, happy birthday ba? Kami na sa pa. Dagat karon. Tagay taron. Dagat. Mamay kasi grilyo dia kay. Kaluha, kaluha. Oh, kaluha. Mga anak di man kay hinon nagahawan. Mga adyo ra ko nagbasaylo sa magaling kong nakwan. Sila kay ako makasukol mga dugo kay tungod ra po sa inida po kay mahubog. Mura po bisag mo ang ilang istorya nga. Bikil po naho ba? Pasaylo si Awa, Rikel. ngadto ko pasaylo. Ano? Wa man jud kay ingon nga. Wa kay luta-luta. Itang tanang tao, natay luta-luta. Muna mga anak. Ako may ginikanan. Sa awong mga sugilanon ug sa awong pag mando kaninyo kung gikasakit narananan ninyo. Busa magpasilo anay ta tungod kay kita tao langan. May luta-luta ka, ako labaw po kung may luta-luta, parehas ta. Busa ako may ginikanan, natural. Magpasaylo na ko. Sunod si Manong na luta-luta pa. Juwin ang juwin. Luta ba sa ata mga singko. Mga taksa. Juwin ba? Parehas ta. Kanang luta-luta. Natural. May atong pagtuyon, may atong pag Pasensya, taas ang pasensya, niya mawadan kang pasensya, pasensyahan na po. luta sa atong pagkatao. Mo na usak ka. Kuan na. Dako magpasaylo sa atong. Asa may kuan na para sa ano? Kay wa po masayod ug kinsay na sayop nato basta kay pagkangan ako ginikanan natural ang ahong tingog Nandila mataas ko man no, pasiga esa. mahataas man ang ahong tingog ug mabinta man ang ahong tingog kamo mga anak para pala ninyo Yes pa, nakasabot na nga ka, sumagod. No, the candle. Sama nang Oh, bahay. Imuloy. Mana. Ikaw, Loy. Message. ani babay Wa na message. Sa kuha nga na ba nga wa dili na to pun atong tangan na diha. Hindi ko kang manok. Happy birthday pa. Advance happy birthday niya. Merry Christmas. Salamat sa tanan sa imong mga paningkamot para sa imong pamilya. Swerte kayo imong mga anak nga nakahamahan nimo. Salamat sa imong paningkamot kay siko kaog sa imong saging. Sa imong balanghoy, kamuti, sakan pa ko nimo glubi pa. Salamat kayo. Agabi. Napay gabi. O agitinanom na to anong uwan nangunod. Ako lang wish pa nga padayon ka nga mayong panglawas. Maro gani ako pangayo sa Ginoo nga Padayon na nga di na. hatagan pagtaas nga kinabuhi. Unya inom ginagmay. ayo ba may padayon naman pag-inom Padayon lang inom pero dili na palabian. Nanay control ba? Dili na tong ligid-ligid. Nato pa na ni break. O si agkamagwangan. Manong. Salamat sa imong pag-atiman nimo namo. Nakaabot ko may aning mga pangidara.
Ya. Salamat mi kay kaming mga imong mga anak, buo gihapon mi. Ya. Murag nagkahiusa mi ba gumikan sa imong mga pagdahapon namo. Yes. Yeah, salamat pa. Antod na ini isa black yo to ni pero We love you all pa. gumikan sa imo ha. Nangkamot mi nga magkakita ay ta pagkatanan. Hinaot ko nga bisan pa sa sunod pang tuig. Katapok yapon tatanan. Salamat mga anak sa inyong pag-guide kanako bisan tuod ako. Yun Ba ano naman. mga uaw na. Kunay buhok. Ag kan day mga daughter-in-law. Salamat Ginoo. Ay mga daughter-in-law. Dahil magbalantay ang pingi Asi ako. pa man mo. Kay tungod Ikaw si abi ko og mapildi ko atohang pagkadisgrasya kay di kay inyo kaisar ko madisgrasya. Sukat pa sa akong pagkaminyo. Yan gani nabuktuan gani kong pulso. Ang tagarihan siya nabuktuan. Hantod sa akong sakit. Nagibati ali sa Dios. Uban sa tabang ni Senyor San Antonio mga anghel sa langit. Salamat og kanimo Ama mo no? Ginoo Diyos ko. Uban sa mga pag-ampo sa ilang pagduhod ug pag-ampo sa kanilang mga anak. Gaampo sila para naho ug ako pod gaampo ko para pod sa akong mga anak ug mga apo. Aron kami magkakita ay gihapon. At least paunta sa sunod pa katuigan, imo pa kaming apunan aron sa sunod katuigan mao gihapon mga katapos mga kabataan. si Sister Gigi. Happy birthday pa, isip. Ko pinachi. Hilak. Ihilak na lang. Salamat. Sa inyong pagkatapot, isip niya akong anak. Mau gani lagi. Ako nagabasol kay na yung sa kapo. Gawas to si Along na yung sa kapo. Kita man yung babag na. Ya. Kamao ko, pasaylo. Di pasaylo mga nita sa atong Ginoo. Ako pakangataw. Nga di ko makahatag ng pasaylo. Yes. Salamat. Kani be, ko kadung gani. Ako man na day. Mo naman to kaloy. Wish na ako nga. Tigaan ko kay dadong tuigan. Mo gani. Pag nabangay ka. Dili kay nga pagtabang lang sa atong pagkaon o sa atong kabugat kung dili pagtabang sa atong pagkaon. Hilak na katawa. Bye. Daday. Ate Daday. Gauna-una ko pa ulit ako dito. Ay, ikaw is nagkakapapa. Siya sa Ginoo, mayong lawas. Nga, moabot pa ang hataas nga katuigan. Yes. Nga, ding untana ang Ginoo mo atiman siyang tanlawas. Bisan sa iyang pagtaning kamot. Ang Ginoo magauban kaniya kanunay. Happy birthday ka. Hey. Nakakasaba na ba ito mo? Di man jud kalikaya naman kaya itong pagsaway. Taba. Nya. Oy, si Kuya. Oy, si Kuya, wa. Og mga po day. First up po. Oy, nahubaw ka nga sika na po. Pindong to. Happy birthday, Lord. Kawa si Kuya, kawa si Kuya. Salamat Kuya, po. kawa. Oh, ang gawas man eh. Si Kuya. Si Kuya. Ka ni Lolo. Sa may Enjoy mo po. Hindi, si Kuya, butawon. Mag-inom sa tanaw. Iwan kaya ko sa iyo. Ano? Kuya. Gone. Kandila na upo sa sunog ng bahay. Pag nasa to yung kanila, Hoy para, blow na, blow. Wish siya ba, wish. Blow. Wish siya ba, wish. Unsay wish nimo? Unsay wish mo pa? O gani.
sa akong pagkatao, gikan pa sa akong pagkatao, ilikay ang taon ko sa mga disgrasya. Kaya kasagaran yun ako disgrasya. Nya, mao kani. Hapit ako nalun, kaduha jud ko ingog, katulo ko, hapit malunod sa dagat. Wala ko managat. Nananggot, wala ko mananggot. Ang pag-inom na ramay, uwang kay katagan. Muna nga akong hinahinayan na pag-inom kay aron Ginoo, imo pang kung ani ka kamo. Yes. Ben, Mukaw ka na na. Yay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Advance happy birthday, Papa. mga bata, mga anak, mga apo, salamat. Happy birthday, no. Oy, kunoy. Imong farm. Picture dira lo, dapat ka lo. Di ko kahibaw. Iwit mo na. No, dira ka lo, picture lo. Di ko Dira ka lo. Ay. Ginoo, Diyos ko. Salamat, magipabot pa ko pa rin. Uban yung mga anak ko, mga kabataan. Mga apo. Tabang yung taon ko din. Agad pa ang unggol sila ng pagpakan. Tagalog maayo kalawasan. Uban yung mga kabataan. Aron sa tanang katuigan. Magkita pa. Power? Power. Firework? Power. Nga. Yatagan. O kalikod ang pagpakan. Kalikod ang pagpakan. Tugutan. Panutan. Sa Ako. Pasalamat. Di. Bansa niya. Nawa na si Abot ka. Agad pa uga. Ugangan pa rin mo. Hindi ka nakapagod o ano. Diyos ko. ito kanila. Tama na rin mo. Wati o pagkaon sa isa. Di ko perminti si Papa dito. Ang gagmay. Sirok ng gagmay. Umirik. Di ba din na mabuhi? Ang mamatay. Ang samad naman. Yeah. Di? Ya ako na. Undalag nanay dawe.
Cute. Magka pero kay diri mah. Kana lagi mo ganaon na. Kinaampak kay sok. Kinaampak abi niya og pata gawa. Mao ba? Uslog dito. Unsa ra man diyan? Wah, bulit. Lapo. Opo. Nana padung na. Kadong na nangita pagsako. Lima ka sako. Ano po? May marigas? Ha? Mayon? Ako ng mga musi ka ng kuan kana bitang init ha lamig kay. Ngek atong babaw kay unat ug tanaw. Ay dito bitang di ba wa ba. Ko eh. Ko ay. Gani, ako aning tinanong lube. Kato. Basin kat ang kuno na, dibili na. Kanang lubi og gimili na ra. Dibili Imo na. din na. Oh na. Ko kanang tugas din na. Adi na, kanang dibili na kanang. Kada duha ka gimili na. Kan duha. Ko kanang tapat sa inyo lubi. O kani. Kana ako agani na pero wa ko palupi. Katubikas. Ngano man.
man. Di kuno na sakop na ha. Dagan ko wag ko. Ano boy oh, kabut ko sa boy. Ano boy? Ano nga day? Mo na tika bako na. Ano boy wala. Kita na nagsanga. Kita ka day. Bibi gana dagko ana. Awong mga dahil. Dahil mga ginatamhong di. Dagko Ukra na pa. ang Dagko. ukra na ang awong oh, di wa. Dumaga na ma. Ito na. Ang palit siya katumbahan di kapaya so katumbahan na di na dugangan ang mais saktor to. Kangen to pa. Pa. Ari ta balik tari. Kana na laga na no dahil na. Kuan lugar kaayo ba no? Ato ra po na sa kutob. Mura sa daga pagukod. Di pa ibog. At least dire daga sa sabot makaon. Wala ba si Koy mama adlok? Ano doon sila ka nga. Marutip. Oy, kaitlas sila ni mama. Ayupan. Ay. Iat kayo ay. Ano among basakan? Kutob sa imong makitaan, amo na.
Buang magaganda-ganda makaihi. Dali. Payayin nga siya, mami, oy. Mipay, kayo na si mami, oy. Hoy, Ache, gamsa naman sad ka na. Ikaw pangutkot ha. Uy. Ay, napuya, napulan mo na. Bulan sila brown. Brown. Nagkagutan. Sakto lo soya mo dubukot. Ina pa nga papalit kag barong ina. Mga anak ina. Ano Sige ba? Dali kay padano nilang ate. Sige. Ne, Day! Og kinsay makaabot og bayad og palit og barong, tampu-tampuhin ninyo kay mo palit kog barong kay mo paama ko sa akong kinugos.
Kay mo sayaw ko. Maayo silang nakaganas, walay luha, kanilang ni aga. Alaot ang giganasan, luha inday pagabisbisan. Sayunan mo na. Doa ko gabi kaon, may dani. Agagmay, dani agagmay. Nagpulong ako dito. Di lang ka. Abotahan ko ang isang. Ikoy, ano niyo, Ikoy? Damay abog mo. Kaagain. Di ala. Tuan na. Nakahibaw na ko. Si Adam. Ngara ka Adam. Ucek. Ana daghag ko ana. Di ba di blurred? Kanang tagbot may iwan. Tuwag siya di blurred. Sure, oy. Namang goy ko ay. Kani picturean oh. Ha? Ano wa picture na lagi Oh ha? Damo ko nakuha. Mo ko nakita. laksaw lagi. Wala na meaning ha. Okay, di mo. Ay inod. Oy na ay. Naka-timing oh. Jesus Maria. Oh ha? Ah. Ngayon og basta magpugi. Magpugi yun. Patiran ka na ron. Ini picture na ko kay pagkita kay gusto daw. Cuman ka na ko. Ano dari ma. Dara kay mo. Dari ba tumoy? Bawo man ho nako hinga. Ang sagbot oy. Oh, ha? Galing kay gamay lang. Gamay man. Ni apil ka po ni? Oh iya. Sige na to, naman po ka. Ito ka payat sa picturein tanawa or dahon daghang bunga. Ang sa Dilis, kanya-kanya good yung buhat sa kalabaw. Kani lang gud. Oh, kani lang gud. Kapay kwandre. Sa bawo di ay sinama. Tawi. Ito kani mo na ko gapon. Di para ba nila ba paugahin na lang. Paugahin na lang. Balik. Oo. Tama na. Din kato na pong kasiloy. Patutin. Ah, magpatutin ni Masiloy. Adobo oy. Patutin. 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 Ay, kaya mag-ubidyan na ta. Ah, mag-ubidyan ni mo. Hindi ka. Ano
may sabaw ko. Kanihapon Manila si Bada, hindi na mapango. Mahaw nila madali. Wala. Andiyan na ini. Hindi na matapos. Dili mo ako ano. Ate, may lugar ate. Ayaw ko ata dato sa iro be. Huwag naman eh. Ako na. Dito ni dato sa sala. Asa rin ba kami shrimp? Ana sang ko ante pa ano ba? Atong namisa te. Atong ano ta? Ma, unsa may kasulti nimo? Isa may kasulti Si kasulti nimo sa atong okasyon karon. Nalipay, gol. Gawas sa nalipay. Tama na yung isurti. Malipay kay nagkasinabot. Sinabot silang. Nagdatapo. Ano tulo eh? Iya na gusto ba? Ano tulo eh? Nalipay kaya nagatapok sa Ato ka bandaw. Ako po, igol ko mukaon. Iabot pa ka na mo nga ngani. Nalipay ka ma kay nakaabot ka na mo nga aginong mga apo, nana po'y mga anak. Then hinaot pa unta ang abuton pa. Kung shampoo ninyo eh? Ako sa imo. Asan ka shampoo? Kinalit lang ho. Saan man ni paghiwa? Paklay. Paklay ko no. Paklay? Asan ang tug shampoo? Like ikaw sa idade ko naman yun. Nawa po da orange na mga sa murag test ko. Oo. Kasi may naghawa sa Tara. Birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Advance happy birthday, Papa. Mga bata, mga anak, mga apo, salamat. Happy birthday, no. Oy, kunoy. Imong farm. Picture dala no, dala dapat ka no. Di ko kahibaw. Iwit mo na. Nawa. No, dala ka no, picture lang. Di ko kahibaw. Dala ka no. Ay. Ginoo, Diyos ko. Salamat. Magipabot pa ko kanina. Uban yung mga anak ko, mga kabataan. Mga apo. Tabang yung taon ko din. Agad pa ang pa. Tungkol sila naman pagpakan. Tagan o kumayo kalawasan. Uban yung mga kabataan. Aron sa tanang katuigan. Magkita pa. Power? Power. Nga ako. Yatagan. O kalikod ang pagpakan. Kalikod ang pagpakan. Tugutan. Panutan. Sa kumana. Ako. Pasalamat. Dino. Bansa niya. Nawa na si Abot ka. Agad pa uta. Ugangan pa ni mo. Disko. Ito kanila. Sama din mo.